Lami diri ang McDo guys sa Ubay. Wala tayo sa buhok oy. So karon guys, nadakaron diri sa Ubay Public Market guys. Kaman ang pure gold guys. Ngit-ngit mas imong gugma guys. So kani guys, mo ni ang Seawise guys na Seawise Health. Hi guys, may bunta nito tanan guys. Karon guys, uban ko ninyo guys at tapadong karon guys no kagi pa ko sa atong friend guys nga magpaibot sa iyang ngipon guys. Ato nakita guys, grabe ang California guys no kay human siya tanom guys. Dili mo ang California guys kundi ang tanang barangay guys. Pagkataon guys, niwan magkusog guys. Tuara guys, ni silong nila napita guys kay lain man sad guys uwan og init guys, fistas langit guys manang ni silong pud mi guys kay basig mga sakit mi napita guys. Tinawa ato nang tawon guys ang uwan jud guys. Ka taligsig jud guys. No guys, before ta mag-start atong vlogging no, atong i-shout out ni mga tawhanag no kana dili na tagtag sa on guys kay murag unom jud sila ka buok or upat ana jud guys. Kato guys kay ra man shout out sila guys, ato silang ibalik taon-taon guys i-shout out sa last natong ending sa ato ang vlog for today's video guys. So karon guys na problema nako guys kay niinit na pud guys kay rami ang naong for today's video. Hoy Ginoo ko ang ato ang naong guys ug atong buhok guys. Mura inta atong buhok guys murag tiguan jud ang napita guys. Ani nga plano guys is kanang kon dili ko excited guys or nang kuan guys duha-duha kumuban guys kay grabe jud nang watay kwarta nga dala guys iguro tang gidagas kay kita tatong kauban guys kanang expect ko guys nga kanang kuan guys ba kanang pababanat ta pero gidala dito sa kauban guys kay himuon tang driver guys ato nakita guys ang pure golden dapita guys hapit na mahuman guys napoy kinamot din dapita guys man extension sa kinamot guys kung gra mo visit sa kinamot guys visit mo guys kay lami kayo ilang park tun dapita guys pang abot guys na nakaram diri sa Seawise guys kay ari mi pabaw guys diri sa ila doktor dapit mga doktor kay sunod guys pambalik man na sa ilang doktor guys atong ilailahon ang doktor kay mag-vlogging man ha guys kay nawa ko nag kuan guys ka nag vlog guys kay murag manahit ta before ta mag-vlog guys kay basin tag masumbagan ta guys ana lang show guys. Natakaroon sa Seawise guys kay ato ba na amigo magpaibot sa ngipon. Sirado siguro oy. Murag sirado siguro guys. Ano siya magpakuan guys magpa-ibot sa iyang ngipon. So karon doy guys, gawas ko guys. Uy, kay grabe jung langgi sa agpagwas cleaning sa ngipon guys. So ay ko babaw diri sa Seaway guys, atong tinawon ang view diri sa Ubay guys. Ato sisihon og nindot ba dili dapita kay nindot atong sunugan ang Ubay guys, char lang. Mao ni ang view sa Ubay diri dapita guys no, babaw sa Seaway guys no. Atong makita guys ang ngit-ngit ang ato ang naong guys. Mao ni babaw diri sa Ubay guys. Okay, mo na siya guys. Adyo baligya guys, pagbalik na ko yung napita guys. Murag gisirado sa guys, murag na bankrupt na guys ba. Unya guys, pag mag-ibot sa gingpon atong kauban guys, atong giban sa kinamot na ni udto guys, wala ko kabidyo sa kinamot guys, ang perting ko tuman jud kaayo guys. Uy, nya hapit pinteres kuan guys, Ubay sa Bohol, sa Pure Gold guys, kay mag-opting na pud sila. So nagpasalamat pud mi din taga Ubay guys, kay duol do nato sa atong Pure Gold, ang dapita. So karon karabi nang hinapay nato din dapita guys, di maklaro kayo Ginoo ko makita ang mga tuag bubon taon lang dapita guys. Uy. Okay, before mag-end ang videos guys, shout out ko ni Asira Casa Tabar sa Loberes guys, og ni An kanyo shout out taga Butlig family sa Bulilis, thank you. Pa shout out po ni si Lawrence Boysilio guys og si Jake Simbahon, mga baby boy sa California, o yung Terensky Hino sa taga Bulilis, ako na din silingan guys, og si Arcel Pitalcoren, thank you so much. Hi guys, ano ko magkuan guys sa kanang mag voice over sa California kay wa man tay space guys kay bana kayo sa sulod atong buhok guys. So samtang siguro na dok samtang nag voice over ko din napita guys, hapit jud ko muki sa basol-basol guys na guys. Uy, Ginoo ko ning basol-basula, Ginoo ko asa ra ba to nara Ginoo ko uy Ginoo ko basol-basol kana guys. Uy, Ginoo ko. Agang simod in town pag na jud mapiltan sa tong kuan guys sa kanang nay basol-basol sam impas jud. So thank you so much guys no sa nang kuan nang ay nagpa-shout out taral sa of course nagpasalamat po ko guys sa kanang Ginoo kay nagpada sa totong vlog bisan mga kakanajud po na mga extracurricular. Huy, bitaw oy. Then nagpasalamat ko guys sa 300 kuanjud all kasi sa grabe consistent 300 plus guys nga matala sa akong mga video. So thank you so much guys. Di na ako sa ang muta biya to check wala muta. So thank you so much sa 300 plus nga almost watching sa itong mga videos jud guys. Pero naman tayo nako guys bisan og taas nag followers pero para STD jud kayo ang 300
watchers sa atang mga mini vlogs. Thank you so much guys. Og amping taro sa mga biyahe guys. Muna to guys og so kisabay gusto mapa-shout out guys. Go comment ra mo guys kay inag next video guys kay amo mag shout out. Bye bye.